Now, tagantang pagtagad mga kaigalaan kinitundugan mga issues ron. Kini si Saldico, Congressman Saldico, ako Bicol Party List ni. Ato ning isgutan mga higala ha. Ako Bicol Party List. Mauni mga higala ang founder ining SunWest Construction and Development Corporation, usa sa top 15 inikin. Usa sa top 15 nga mga contractors nga ginganlan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Straight to the point. Ang tag-iya congressman mo ni kangilngig ani. Kuya naman kaya na-install ka ng kontraktor. Kinisaldi kong ngilngig ni. Kontraktor pa, congressman pa. Duble ning iya. Siya mga higala, nabatoy video dahil kisa iya mga friends diya sa Lawyer House, sa si Romaldes. Yawa din Saldico, oy. Mo ni siya Saldico, mga kaigsunan, congressman pa, kontraktor pa, ha? Askang ngilngiga. Unya, siya man maoy chairman sa Committee on Appropriations kanadtong milabayng tuig. Medyo nagbikil naman sa karon ni Kwan, Romaldes. Pero pagka chairman niya mga higala, siya maoy hinungdan nga dunay mga budget insertions. Pila ka bilyon mga higala tong gi-insert dito. Pero kini og mo'y pasultion ni mga higala about corruption, ngilngig kini. Ha? Ya, siya mo'y nagpasiug dato mga higala, impeach ko na si BP Sara. Lagot ko na siya mga higala, murag anti-graft procedure gibap. Lagot sa Sara, 125 million kining confidential funds. Niingon ang kuwa, wa may problema. Ang confidential funds si Sara. Sa dili, imbestigaron yun, ha? Siya, usan na siya nagpasiug na. Kinahanglan imbestigaron yun. Kay siya day labaw pa mahigalang billions ning iya, og sa diha nga, ang investigation murag bupadong na niya, nilarga na sa Amerika. Nga ato ning klarohon ha, siya maoy mga ni responsable sa mga insertions niya karon ipatawag mga higala wa pa man ni makwan langan makining House of Representatives. Mura man mahigala og ila ipatawag si Saldico or dili. Mo to ingon si Congressman Toby Tiangco nga dapat lang ipatawag. Ingon makatanga watay santuhon din Way pilion. Ngano di man ipatawag Saldico? Posible nang hadlok ning ubang mga congressman mahigala kay basin unyag mapiit si Saldico dito. Unyag mukanta niya hinuon basi mag-video ki dito. Hasta si Mayor Magalong mga kaigsunan sa Baguio City. Nga niingon siya nga ready siya og ipatawag, wa pa gyud ipatawag hantud doon. Murag na duha mahigala ning mga congressmen. Ha? Kini Saldico pila ka billions ang kantidad sa salapi may galang nga siya mo oy responsable sa pag-insert. In fact, na doon ay plano gani kani Saldico o hasta si Grace po iapil o patawag. Kay sila man to mahigala to sa small committee. Naon sang kalakihan ma-explain sila sa mga katawhang Pilipinon. Ang sa pag-explain ng Saldico ron larga naman sa Amerika Ato lang ni agi katawa ha. Kinilarga na sa Amerika padong gani mag-wheelchair. Niya atong tagagpagtagad ha kay SunWest mga higala construction. SunWest usa mga higala sa top 15. Unya gahapon ang spokesperson sa House ni pahibaw na nga wa na babay na Saldico larga na Amerika. Nada ato sa paminawon ang spokesperson be gamay lang kahibaw naman mo ani pero ako lang ibalik mga higala for emphasis og aron sa atong analysis. Okay, sige ko no dong. Dana. Kaya paminahon tabi. That initial inquiry sa Office of the Secretary General, sa alam ko, he's currently out of the country. I understand he is nasa United States siya for medical treatment with appropriate travel documents. Kung ano yung mga travel documents na yon, wala pa akong copy. So I still have to coordinate further with the Office of the Secretary General.
Ano po yung period nung kanyang travel clearance from the house? Kailan po umalis? Kailan Wala po pa akong expected wala pa ako nung mga details tungkol dyan. I have to coordinate with them further to be able to get more information, and once I have that, I will of course share it with all of you. Thank you po. Made an initial Okay, so kani ha. Okay, balik kamay dong, may balik kamay dong. Kana tay i-pick upon dito nga mga linya niya dong. Sige, sige. Initial inquiry sa Office of the Secretary General. Sa alam ko, he's currently out of the country. I understand he is nasa United States siya for medical treatment with appropriate travel documents. Kung ano yung mga travel documents na yon, wala pa akong copy. Okay, freeze. So I still have Freeze. to coordinate. Okay, freeze ha. Na ay appropriate travel documents. Ha? Imagine na kanang travel documents kung ikaw manghigala kinahanglan man na. Gikinahanglan man na mga sukit paminaw kung ikaw usa ka public official or government employee ka kinahanglan kag travel documents. Kinahanglan ka og mga permits inan indekin. Doon na kay travel authority. Di ka pwedeng mo larga-larga lang. O gawa sa nasod mahigalawa kay travel authority. Ha? Eh, bisay, katubitaw kang basti, mga kailangan sa mato, dugay na to niyang gifile to niyang travel authority na nga makalarga sa Singapore. Bisay kinsa nga mga kuwan ako, kasuway sa kuwan na mahigala, kani adto, mularga ko sa gawa sa nasod, matingala ko nung sukit-sukiton ako ipakita din kato akong ID sa Cebu Normal University nga professor ko Cebu Normal University. Sukit-sukiton ka kay public man. So, unsa man ni na kay kuwan na, dili tuma okay, kuwan naman ko, kana na ang part-timer man ko dito. Masukit-sukit to nga pakita kag ID nimo nga sa company na to or pakita kag ID mahigala nga imong passport pangayon pa magkaglaing ID kadto mo sa una kay ganahan kong pakita sa kong ID nga na maestro ka kay mura man gud og kuan kana bang nindot sa ID og teacher kay very kuan ba very friendly kana ko pakita kag ID media ka mura man uban og murag ma kuan sa store labi pa pakitaan ni abogado ka usahay labi pag mangutang ka di ka putango. Kanang mangutang gani ka pakita ng ID o maestro. Ah, sige, utang. Mas daling pa utangon ng maestro, ah, pero paingon abogado, ay. Medyo dili madali ba? Ato ni lagi kato katawa mga sukit ng paminaw. Ah, unya kini ni ang sukit-sukiton ka gyud. Ah, so kini ug min kay dunay travel authority, na travel documents sa to pa gihikay na ni daan day. Sige ko na imbestigar, langan-langan mahigala og ipatawag pa dayon. Si Saldi ko at least naa. Unahon pagpatawag kay mularga ra bag Amerika, kanang klaro ba? Unsa ba ingon ni Abante, kato na naglalis na sila dito sa lower house. Dili sa kuno kay unahon sa ning uban. Ngano di man unahon Saldi ko nga mularga ra ba? Di pa ula-ulahi, karon igon ang tanang hibaw may galatuan na. Binuang man ning kalakiha day. Mula tayo ni nagduwa tag tubig-tubig ining kalakiha ay. Ah, kunuhay gipatuo ta mag-imbestigar. Wa ipatawag Saldi ko nakalarga na lang. Nya si Magalong nagpaabot og tawgon wa pa gyud niya ipatawag hantud ron. Mula lahi ning dagana ha. Unya ra ba kini bang mga kini imbestigahan na gani manggawas na mga sakit-sakit. O anas Amerika for medical check-up kuno. Mura to siya, TVs diba? Congressman TVs. Pagkadakpan mahigala, daghan ng mga sakit-sakit yung kabukugan.